Kinsay tuburan sa grasya. Kinsay tuburan sa grasya, ang tao o ang Ginoo? May kay mo motubag na. Kinsay tig-distribute sa grasya, ang tao o ang Ginoo? Tig-distribute ba? Mao na ang tao. Si Kristo mao ang Ginoo. Sa unang pagbasa, ang Ginoo misilot sa tao og sa bitin. Gipapahawa sila sa paraiso. Imbis sa una sigihan sila hatag sa Ginoo, way problema. Kaon ra sila didto. Wa nay kinahanglan manguma pa, wa nay kinahanglan mo trabaho pa. Sige ra sila kaon. Niya di pa gyud sila mamatay kay tuwa man didto ang bunga sad sa kahoy sa kinabuhi. So di sila mamatay, di sad sila masakit, di sad sila matiguang. Natanawa imong tupad ingna nanakay sakit ingna. Nananay mga sakit kasagaran ngano man kay gi matud pa sa unang pagbasa gisirad-an ang paraiso unya gibantayan pa gyud ang kahoy sa kinabuhi nga dili na gyud makaduol ang tao kay kun mukaon tas kahoy sa kinabuhi basig di na ta mga matay. Mao na ang silot sa atong pagpakasala mao ning kamatayon. Og ngano mang nakasala man ang tao kay iya nang gihimo ang mga butang na kunuhay makaayo niya pero wa mag-agad, wa mananghid sa Ginoo. Mao na siya problema. Kana bang kita na ba mao'y magpakaginoo ba? Patay kita diha. Lingiyay mong tupad. Nakinsay tag-iya sa inyong balay. Na. Nakinsay tag-iya ng inyong gipuy-an karon. Kusog ra ba kay tabangangkon ana, ako ning balay, ako ning yuta. Napamangani uban mangangkon ako ning nasod, ako ning probinsya, ako ning munisipyo, ako ning syudad. Kusog kay tabangangkon ana. Ako ning naong, ako ning lawas. Inigsugod na to ingong ako ni, ako'y magbuot ani, patay dayon ta diha. Muna, pag-ingon ni Kristo, pila man kabuk inyong pan? 7. Ambi na be. Ambi nang inyong 7 ka pan. Awa na nila ang kuna, gihatag nila sa Ginoo. O, sige Lord, ikaw na'y magbuot ana, unsaon na nimong 7 ka pan. Gipalingkod niya ang 4,000 ka tawo, ang 7 ka pan nga gihatag ngadto niya, nga maura sad gitoy ilang pan, iyang gipikas-pikas niya, iyang gihatag siya mga tinun-an, dili aron kanon sa iyang mga tinun-an. Unsa may iyang instruction? Ihatag ko ni ninyo aron inyo ning iapod-apod ngadto sa mga tawo. Anhi nato makita dinhi ang function ba sa usa ka leader, labi na gyud nagdaa kag mga tao, di jud ka mangangkon sa mga grasyang imong nadawat nga imo na. Unsaon man na nimo? Imo ginang hunahunaon nga iapod-apod ko ni. Kay gikan nis Ginoo, ako gining iapod-apod. Ngilay na sang lingi sa imong tupad ing na kanang imo rong kwarta imo nang iapod-apod. Imo nang i-share. Ang kwarta ba i-share na ninyo dili? Oh, tudloan ra ba ta siyawa? Tigom, tigom gyud kay para sa imong future. Mao na ayaw na paghunahuna anang future nga according to your standard. Kay nga ato magong future para sa atong kaugalingon og sa atong mga gihigugma, why appeal ang Uban. Pero sa Ginoo lahi. Aron ma-secured ang imong future, ipanghatag ang tanan nga naa nimo aron makatabang sa uban. Sakto na, dili? Taas ang kamot katong maingon sakto na, Father. Na. Na wa mo isang uban. Nagpanagan na, no? Oh, sa atong standard karon og sakto pa na, wa gyud untay mag-away na to mga politicians. Kaya nga naman, ang mga politicians karon isig inangkunay sa ilang mga grasyang nadawat. Murabag sila nagitag-iya. Sila'y magbuot kinsay hatagan, unsaon paghatag. Unang porti gitawong lisura sa atong nasod. Ang Ginoo lahi. Ang iyang gusto, ako mao'y magbuot unsaon paghatag. Kung atong subayon kining ato rong nanagan sa politika, di la sa to iapil ang diya simbahan, kaming mga pari, mga obispo, uban pa diha. Kana lang usang mga leaders nato rong nanagan, tan-aw ninyo unsa man na sila, pobre, dato. Sila bang nanagan, unsa man na sila, mga kabos o mga kwartahan? Kusga. Na sakto na inyong tubag. Kay bisan gani ang mudagan pagka barangay kapitan, bisag barangay konsehal, ug wa kay kwarta, ambot lang manimaho baka. Labi na gid dinhi sa atong nasod. Og manimaho man ka, kana okay ra na. Pero normally kwartahan na sila. Pero ngano man nga nitumaw maning isyo nga mangayo pagid silag budget og mahadlok sila dili matagaag budget para sa ilang kunuhay, ilang probinsya, ilang syudad, ilang distrito. Ngano mahadlok man sila ana? Tungod kay hoy, tubag. Mao man na ro'y common nga tubag. Eh, nganong nipirma man kas impeachment, ana? Ay, di niya ta mabahinan sa budget, mahutdan tas budget sa atong distrito, wa na ta ikapanghatag sa mga tao. Unya naam na sila'y kwarta. Tungod kay dili sila mohatag sa ilang personal nga kwarta ngadto sa uban. Ang ilang personal nga kwarta punan pagid na nila. Punan mao nay naa sa framework. Bisag kamo nanimba mo ron dire, kanang tanan ninyong kwarta ihog na ninyo sa kolekta. Ihog dili. Ingka nagampo mga itang arang-arang panipader. Ang pare kanang among kolekta, amo nang ipanghatag tanan sa para sa mga tao. Ambot lang. Og unsaon man nato pag-ila kining mga leaders nga dili Diyosnon? Kana bang mga leaders nga ang gihunahuna ang ilang kaugalingon? At least tulo ka sukdanan ang akong nakita. Una, moasinso gyud na sila financially. Moarang-arang gyud na sila ang ilang mga kahimtang, moarang-arang gyud, makapamalit nag mga sakyanan nga mahal-mahal. Kung sa una motor na ilang sakyanan, karon four wheel na, og four wheel sa una multicab, karon Avanza na. Kung sa una Avanza, karon Fortuner na. Ana. Na magani uban kuno tricycle ray sakyanan, karon bulletproof na. Ana. Moarang-arang gina ilang kahimtang. Ikaduha, ang ilang mga projects ug ang ilang mga gipanghatag pirmi ginang naay nakatatak nga ilang ngan ug ilang naong. Pangita mo diha. Basta sigig pamutang anang ilang naong, ilangan diha niya ang mga butang nga ilang gipang share sa ilang mga katawhan, kana dili na Diyos nun. Hoy. Ang duko-duko mo diha. Mao bitaw nang nagkatag na diha nga to mga kon a project of from of from. Di na Diyos nun. Ang kaugalingon ana mo'y gipromote. Ikatulo, masuko gid na sila. Basta komentaryuhan og dautan ang ilang gibuhat nga dautan. Kana bang ilang gibuhat ba og sawayon o nya criticizon, masuko na sila. Masuko. Oh, na siya. Mao ni sila ang mga dili Diyos nun nga mga leader sa katilingban. Madinhi man sa simbahan o madiha mas gobyerno, mao ni ang atong mga sukdanan. Nakakita na ba mong politicians nga wa ni asinso? Nga nahuman sila sa ilang pangalagad, ang ilang kinabuhi nga gipuy-an sa una mao ra gyapon karon? Or nakita mo ana? Og nakakita mo, pangitaan na nya mo nay atong paningkamutan og butar. Pero di man sana sila managan kay wa man mo asinso. Basta makakita ta nga kana bang wa gyud ba muluho ang kinabuhi, kana ato nang butaran. Ikaduha, kanang mga tawo nga daghag gihimong project apan way gibutang nga iyangan, mao nay atong butaran. Kay pasabot ang iyang sentro mao ang katawhan, dili ang iyang kaugalingon. Sama ni Kristo, wa siya magpagarbo, ipanghatag lang ni ninyo. Wa mo ingon ang iyang mga apostoles, "Gikan ni Jesus ha, gikan ni Jesus." Nya katusang gahatag atong pito ka pan, wa sad gibandilyos Ginoo nga gikan ni kuan, mao ni ang atong sponsor. Ana. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, slot ra gyud ni atong gipamaligya. Palit mog slots, di na to isulti inyong mga ngalan. Okay ra na ninyo, dili? Okay ra mo? Anong inyong naong mura magkanang mga patay? Okay ra, may sa datong isulti. Kapoy kay basa ana mga sponsors, mga sponsors. Mao bitaw na nga ang criticism karon ug motan-aw ta diha social media, ang mga politicians kasagaran ila nang angkonon nga "This is my project, this is my project," aron ang mga tao mo believe nila. Pero diin man gikan kanang budget o kanang kwarta nga ila karong gigamit? Gikan sa mga magbubuhis. Kinsa man ang magbubuhis? Kinsa man? Kitang katawhan, apil sad sila og nibuhis na sila. Karon imong gibalik sa katawhan ang maong buhis pinaagi sa mga proyekto nya imong angkonon nga imo, dili ba usa ka pagpangilad nga ako'y nagproject aniha, pero kining kwarta gikan ni ninyo, pero ako na'y inyong tahuron kay ako na'y nagpagawa sa project, pero gikan ni ninyo? Di unsa man na pangilad? Pero kita lahi ang atong niya sa simbahan, ang kwarta, ang bahandi gikan sa Ginoo. Kinsa may atong pasikaton? Ang Ginoo. Muna kamo nang malit dinhig slots, congratulations kay nakita ang Ginoo diha ninyo. Mo na siya. Hilinga imong tupad. Ing na pakitae ko Ginoo be. Ing na pakitaa ko Ginoo be. So dili lang manghatag ta, kung dili muantos pagid ta para sa uban. Ang pagkaon nga atong kanon dinhi sa Santos nga Misa, maorasad ng pagkauna ang gikaon sa mga apostoles kaniadto. Ang gikaon sad sa 4,000 ka tawo katong pito ka pan, pareha ra sila gikaon hasta sad si Jesus, hastang mga apostoles. Mao ni siya ang imahin sa usa ka katilingban, pareha ra gikaon. Kung ang pari lahi og lamisa kaysa iyang mga staff sa parokya, unsa man ang klasehas pari, Diyosnon o yawanon? Husga. Kusga pa gyud. Wa man mo manghukom, describe lang. Yawanon. Ngano man? Nganong lahi man siya gikaon kaysa iyang parokyano? Anang dihay ni ana sa atong lamisa atong usang adlaw nga pari siya, dako gud ani imong lamisa, pader, kataas gud ani, nag-expect gid kag daghag bisita. Nakuha oy. Siya, nganong taas man kay ni? Nako, magdungan mamig pamahaw dinhi sa ako mga staff. Nya ang staff nato dinhi mga 25 man sila kabuk, 26. Di dako-dako yung lamisa kada pamahaw. Nya ang ilang gikaon mao ra sa akong kanon. Usahay na sila gikaon nga di ko kakaon. Mao na nga pareha kamo sa inyong balay, kamo mga ginikanan, pareha mo gikaon sa inyong anak? Kusga. Parehas, usahay pagani, lamion ninyo ang pagkaon sa anak kaysa inyong pagkaon. Silas mamas una, basta mo palit og gusok sa baboy, gusok sa baka nya ilang latan, tangtangon nilang unod gikas gusok, ang unod iapod-apod na mo mga anak, ang bukog tuan nila ug ang sabaw sigyan nila higop-higop. Ang unod bahino namo. Kung isda, hagpata nila sa bukog, ang kanang naang unod iapod-apod namong mga anak, ang mga bukog ug ang mga ikog nga napay gamayng unod ug ang oo nga daginutonon kaayo ang unod kay gagmay man sang isda, adto nila sa among amahan ug inahan. Kami mo'y nagkaon sa unod. Kumusta man ang atong mga leader sa politika? Unsa may ilang gikaon karon? Pareha bas gikaon natong tanan nga mga Filipinos? Ang atong presidente nga gyud kutob sa nang nanagan karon. O di wa pa di labot ana ang presidente, no. Ang atong mga senador o congressmen o mga mayor, gobernador, mga konsehal sa lungsod, sa mga board members nga nanagan karon, willing ba silang mukaon sa gikaon karon sa ilang mga tao nga gihangyo nga mobutar nila? Mukaon na sila panahon sa kumpanya, dahil na sila budol-budol ato, dahil na ngadto kanang na ang unsa na gobol-gobol, budol-budol, gobol, budol-budol, nya mabudol sa ta. Inig kadaog na ba atong tanawon kay na may uban ana nila, makita naman nato ilang lifestyle. Ganahan ka na sila mukaon, tipon aning taga squatter area, tipon aning taga Tabla, taga Lataban, taga Antugo, ha? Ganahan ka na sila mukaon ana kanatong gipangkaon didto? Kanang kamunggay na lang sabwa ni mog tubig nga murag ihis baka, ihis kabaw ang color sabaw. Ganahan nila mukaon. Ala, ato ko nung suwayan og suhito. Nya kinsa tong ganahang mukaon? Ako namo ko'y nadunggan nga mga opisyalis sa gobyerno nga tagurha ra gyud kuno ka klase sa sud-an ang ila didto, tulo ba to ka klase da sa sabaw nga ilang kanon. Nya dihay ni reklamo nga iyang staff, usa sa iyang mga cabinet members, ngano man ni Mr. President mao ra man ni atong gikaon? Ingon din siya, arang-arang na lang gani ini kaysa tuaron didto sa mga bukid o kanang naa sa mga squatters, mauwaw ta nga mukaon din higlami samtang sila didto nagmantinil. Ambot tinuod ba sa kana og kaadto. Naku oy, praise the Lord, lupig man sad mi ani kay kami usahing mga pare, lahi mig lamisa, amo ditong staff, ilog anang mga bukog kanang gagmayng isda, kami to dagko yung isda, may pagkaluto, musinghag pag dili ka uyon sa lami. Unsa man eh? Mao man ni lami. Ana pa, kalami rang ilubong ning parian ni. Di tayo nana, pariha ta gikaon, mao ni ang Eukaristiya, pariha ta gikaon, pariha ta og kahimtang. Kay kinsa may labaw nato, wa sa matas Ginoo, matod pa diri mo. Pauli ka sa abog. Sa yuta ka gikan, mo balik ka sa yuta. Eh, katapusang lingi, ingna imong tupad, mamalik ra gid tas yuta. Eh, mamalik ko tas yuta. Mao na magpractice-practice tag uniform haron ang Ginoo na mao'y muhatag nato sa reward. Dili kitay mag-reward reward nato. Di sa ta magpakaalig-alig pagsulti nga ako'y tighatag ninyo reward, mao na sundan ning akong gisulti nga bisag di ka ganahan mo pirma aning impeachment, mo pirma gyud ka, kay kun dili, kuhaan ti kag budget, siruhon ti kas budget, nagpakaginoo na ka, yawa na ka nianang batasana. Kung tinuod na, kay duna man say nanulti ana karon nga mga politicians, igo ra ta dinhing ni translate it niya atong tagaag pamalandong. Ako, ganahan ko mamalandong ani kay way kapuslanan ning pagsigig basa aning Bible ug di nato ma-relate sa atong aktual kinabuhi, aron ta mo asinso sa Dios non nga kalambuan, dili ta magkinabuhi sa yawanon nga kinabuhi, musangko sa away, musangko sa panagbahin-bahin, hangtod musangko sa pagkalusno sa atong nasod, sa atong kalibutan. Hinaut unta maliwatan ni Mama Mary. Gi-share niya iyang anak aron ta maluwas. Maliwat sa ta ni Kristo, gipaagas ang iyang dugo aron ta mabuhi. Manindog ta.